Nakasakmit og tulo ka bulawang medalya ang tulo ka mga talisaynong atleta atol sa nagpadayon nga 33rd Southeast Asian Games sa nasod sa Thailand. Ang mga atleta mao sila si Raven Faith Alcoceba sa women's relay, Matthew Justine Hermosa sa men's relay ug sa mixed relay nga sila si Alcoceba ug Kim Andrew Remolino. Mapasigarbuhon ang Talisay City LGU sa mga talisaynong atleta sa ilang kalampusan. Nagpamatuod kini kung nganong ipadayon ang mga programa sa paugnat sa kusog sa Talisay City LGU aron makaumol og dekalidad nga atleta. Nakadaig sila sa mga batang atleta nga misulbong ang abilidad sa natad sa paugnat sa kusog. Mupasaron niya og resolusyon ang konseho nga mupasidungog sa tulo ka mga atletang talisaynon. Nagpaabot usab ang ilang pinansyal nga insentibo iniguli nila sa Pilipinas. Talisaynons nga kaning naghatag taon og dungog sa atong syudad, no, nakadawat sila gold medals. Doon na may ordinansa ni ana nga mga mananaog sa mga mga events, doon natay mga awards, recognition nga mahatag nila. Naatay financial nga pasidingog ni ani nila.